Riza, salamat sa gipakita nimo nga grabe kayo nga improvement pero kinahanglan na nimo maging package. Challenge ninyo 3-character skit. Joseph Sabelio! Sa kanimo mo, grabe po kayo nga drop bitaw nga balik ka sa sugod. Hello mga bisdak. Bag-ong adlaw, bag-o na pod nga mga challenges ang inyuhang agian. Ug karong adlaw naa kitay pagabuhaton nga exercise. Para sa ato ang challenge karon. Matest ang inyong skills as an influencer sa pag-promote sa isa ka brand using static posting. Familiar ba mo sa static posting? Nasya ko kay na naman gugoy gi-prepare nga concept nako. Wa mi gadahom nga usab di ay which is ang static post. Ang kaning static post wa pa jud koy idea. Dili. O para tagaan ta og daghan pang ideya para sa static posting kauban nato atong kamigo karon si Ongert. Ongert? So if naay brand nga moduol ninyo, nya moingon magpa-static post sila, that means photo posting. So completely opposite sa video. So example of static posting, memes, screenshots, infographics, or any photo. Na-excite ko kaya I feel like I'm in my element. Instagram girly, gid baya ko no. Okay, photo shoot. So ang challenge din Dapita is mo-post mo using photo and you are selling the product or the brand without the behavior nga dili visible ang inyong pag-sell. So it's like insert your lifestyle, muramog na maligya, but dapat di makitaan nga na maligya mo. So muna inyong exercise karon. Karon sa inyuhang static posting, syempre naagihapon ta sa usa sa mga negosyo sa LYR Group of Companies. Ug aron mas mahatagan mo og impormasyon sa inyuhang static posting karong adlaw, atong pabalikon sa Bisdak 12 ang Area Operations Manager sa LYR Group of Companies, Sir Oji Redulla. Good morning mga ka-LYR! And hello mga Bisdak! So I'm back, right? Okay? O ani ata diri karon sa Venus Marketing Corporation, Honda flagship branch under sa LYR Marketing Business Group, no? So, welcome sa inyong tanan. Isa ni sa mga kumpanya sa LYR and 3S shop nga Venus ug Motor Hub Corporation nga naga-offer og motorcycle sales, spare parts, and of course, service. Kay mao gini ang amo ang forte gyud, the service after sales. Ang one-stop shop sa mga riders nga nag-offer og comfort and excellent customer service. Mao na karong adlaw ang atuang challenge kay atong tawagon og ang akuang one-stop shop. Sa kini nga challenge kinahanglan ma-highlight ninyo ang tulo ka sections sa 3S. Mao na ang sales, service, and spare parts in just 1 minute. As a customer, you have to show the comfort
and excellent customer service na gina-offer diri sa amuang shop. Naata karon sa Venus Marketing Honda Flagship. Ang sunod ani nga branch gitawag na tong LYR Marketing Corporation Bajaj RE Shop. Ug ang next niya nga branch gitawag na tong Motor Hub Corporation Kawasaki Creed. Ready na ba mo? Yes! Okay, that's all and good luck and enjoy the challenge. Idol gikin ako to si Jit guys. Pohon. Ako kay ang sunod challenge kay naman si Ongart no. Inspirational kay mga Inspirational, no? about sa financial management, kung saan mahimong dato. Uy! Bitaw, day. No, di ba? Mamaya na sa karan content financial management. Pero ka na ing ana. Bitaw, no? No. Inspiration na. Okay. Sa kanya challenge no. Motivational lagi no. Nabi, pinari sa kuano. Nabi sa kadong, na iba nagpa-audition. Sumbong ka rise up. Sagay daw may content na ma-motivate me. Di ba so ato Okay, Ron. motivational lagi na sunod karon. Ay ka nang kuan, gipa-content sa angkon. Ang sunod na challenge, wala pang Ako basta ako may problema ninyo ha. Bala mo nila. ka magkakwarta nga wayago, panarbaho. Yan ka, laptop, pagpalit. Ano lugar ano?
Mga bisdak, Yes, Paul. kahibalo mo usa gyud ka pribilehiyo nga makauban ang usa ka El Isog o si Ungart dinhi sa Bisdak 12. Dili lalim ang moang pagpanguyab nga makaanhilang sa dinhi kay kahibalo gyud mi nga grabe gyud niya ka busy. Daghana siya mga negosyo nga gigunitan. Especially karon nga nangunguna sa takilya gyud ang iyahang daily vlog. Mo nang wala gyud mi kaayo ingon nga nag-expect nga sugton mi ni Joseph Sabilio nga makaanhi diri sa Bisdak 12. Maunang atuang lubos-luboson ang iyahang presensya dinhi kay sa inyuhang mosunod nga challenge. Kini specialty gyud ni Ungart. Isa sa mga ginaatangan sa social media taga Domingo ang iyahang Sunday contents. Ug ang iyahang mga Sunday contents mao ang usa ka motivational video. Ang inyuhang mosulod nga challenge nga motivational video kinahanglan personal na kaagi ninyo. Pag yun ni Uncle na ang next challenge is motivational, feeling gid ako ang pinakakulaylat ato kay wala jud koy thoughts or wala jud ko idea about anong mga motivational niya. Magkusagol ako mga thoughts, mo sip unsa magdok mo sulaton ani niya. Dili siya close akong heart bas. Yeah, just be authentic. Hinaot ni appear mo diri nga competition as open and coachable mo and be the voice sa mga nag-agipod ana nga problema. Okay? In short, just be you. Ayaw kadlok nga ipalabas kung unsay pinaka-greatest struggle nga inyong nagian bisag wala pa ninyo na overcome. Ikaw madi kahibalo ko nga ikaw dili lang ka usa ka content creator, usa pod ka sa mga galantaw sa social media. Unsa nga klase nga motivational video ang usually makita nimo o ma-realize nimo isip usa ka content creator? So far, wa pa kayo na-realize. So, ang ginalook forward na ko sa isa ka motivational video kay something na dulot sa bukog. Siguro makarelate ko, per line man kita experiences, diba? So, dili kay ang mga experience, makarelate ko all the time. Pero of course, kay this is still a competition and we're still aspirants, starters. Kinahanglan gyapon nato mag-think og something na makarelate ang ato ang community na gina-try og build og attract, carry your own personal struggles kay naman gyud tay common ground, mga Bisaya, mga Bisdak. Okay? Kaya? Kaya. Ang gusto nako nga makita sa kini nga content mga bisdak mao ang number one maka-reflect bitaw ang galantaw. So pasabot makarelate pud ba ko sa inyong ginaistorya. Kay kinahanglan nga sa usa ka motivational video naa dapat ang value ana sa galantaw. Mao bitaw na nga most of the time ang botog mapansin gyud ng Ungart gina-repost gyud nako ng iyahang mga Sunday contents sa TikTok kay relatable gyud kaayo ang mga lesson nga iyahang ginahatag. Ang gusto namo nga madunggan sa inyo ang personal nga experience sa kung giunsa ninyo pag sagubang sa mga inyong pagsulay sa kinabuhi. Okay ba? Andam na ba mi nga ma-inspire og ma-motivate sa inyong mosunod nga challenge? Yes. Good luck. Analyze guys, mura mo og megaphone sa inyong niche o sa market nga inyong gitap. Kamo ang rason nga nung ma-voice out ang mga di nila ma-voice out nga butang. Mother shot. Father. Ako'y napakamama kasi nakakapako sa bata. Dili ka mag-lisod ana sa imong storyline nga 1 minute lang. Kasi ganahan ka mag-focus sa isa sa mga strengths nimo. Okay, remember, you failed in the previous challenge. Pwede gini mo siyang himo ni mag-redemption ang kaninga content. Ang motivational video, dapat ikaw ang voice, dapat ikaw ang tingog ana nga particular market nga gina-discriminate. To make it personal, mo insert your personal experience, bisag talking vlog gani nga naa ang camera, na gatoka ka, na insert na lang kag feelers kung unsa yung mga kaagi sa unong so wala kay patik. Para na ko ikay pinakanae masubat diha. Na kay pamilya, na kay anak. Wala ko kabaw, di ko ka direct to the point kung unsa isuwat nimo. But this time gamitan mo heart, dili direct. Heart ka tanan.
Unsa man ang imuhang motivational video ana? Kuan. Maka-remember magugol sa una ka ng trabaho ko no sa kong hiyaan naman mismo. Sige lang kung hila ko pag-awaw. Tapos ka na delivery ako bababa na. Wala, grabe ka pala hupog. Ikaw nga nang kuan man kay ka. Dili ni mo mabuhat ng ibang buhat. Diri nga. Dapat ka maning kamot. Kay pobre ra kay mo. Nagawal ba? Tapos when nagkaon ka, marag ginamlimitan imong kinaon bitaw. Pwede mag-start na pag-shooting. Para dili sayang akong luha. Ano sa'yo may execution skit? So dapat may lesson sa imong content kay mo tao hindi na pangita ang ma-motivate ang tao nga mulang tao nga naa siya lesson nga makuha. Na-feel na gyud ako ang pressure sa ilang part kay marag grabe na sila ka-emotional lately. Kung mag-present me og challenge na manghila, kay siguro wala sila idea or dili nila forte ang katanging ato na challenge. Pero kay nisulod man gyud sila ani na competition, dapat they came prepared. Wala isa pala tao na kung nga, brother. Mas go na ka? Oo, pili na, brother. Ay, gili, go. Ayos mo, brother. Mas go, brother. Kung ka na, makintik ko ng brother. Again. Huwingi ko. Hindi. Start. Oo. Hinay na tayo.
Tama ko na kanya diri para mag-family mong Correct. Tama, Jud. As days goes by na, realize ako, dili may competition ako na dito diri. It's family na di ay kadugayan. cash and clout, ganon. Weh. I see. Ako magsugod ko. Sige. For me, bitaw no, kanang it's not about kanang matak-tak kay tungod ipangit lang content, pero akong gihuna-huna gud kinsa ang kanang lowest hanging fruit nga dali ra mapitas. Ako una si Moy. Like si Moy ang dali ra kayo maibot. Kaya siya gud ang kanang murag pinaka nagbitay. Ay, lagi daw siya libak ka kay siya dire. Hindi. Dila ko nadamag na timingan lang jud. Baka nang dila Kaya ron. kung na si Moy, kaya mo sorry, bi ako kay Moy. Ana, ningon bi ako ganina nga. Lagto. So kato, really na kinsa yung lowest hanging fruit. Ganong feeling nimo madali siya maanak. Ano na, for me, dito na wala na ibaguyang content. Kanang, for me, ang qualities ko dapat sa kanang bisdak nga online superstar kay kanang self-sufficient, kaya ginya kay mo magud ng mga values nga ipang-instill nila angkol sa atuang nga kanang mabiyaan gyud ta. Nga bisag naay tambag, yes, natay inspiration, pero mabiyaan gihapon ta kay kita ang naay idea, kita ang ma-execute, kita mo direct. Tapos di na ko nagakakitaan nga values kay Moy. Kay murag tabangunon gid siya usahay. Para nako, tanaw ko sa iyahang sa iyang video ganiha ganahan jud ko. Na-motivate Parang na Na-motivate gid ka. nalabuhat. Sa ato pa, mas kuano lang ni mo si Boy kula sa imo nga. Hindi mo siya ingon. Charla. Byron! Kaya unsa day may kuno si mong output ron. Wapo. Karon. Ron. Di sakto sa to gibuhat nako kay kay if una nako kay ako ang gusto day ipakuha day ang gibuhat ni Moy Magud is something nga kanang nag-start sa istorya ba dinay mga pillars nga and balik sa iyo istorya mauna na ako buhaton may gali akong nausab kay magpariha niya mi nausab na ako dito na para nako is ganahan jud ko sa iya ha ya i-compare lang sa ako murag gamay ra gyud mo ligas kung inana lang mo to nakulbaan ko nga kay kan si Moises mo gud balagban mo gud na gud. Ya mo to nakakuha niya maon ni ana sige. Hello mga bisdak. Hi, Manitaman. Sa inyuhang miaging challenge ang motivational video. Isa na sa mga contents nga lisod i-pull off sa social media kay dili tanan ang ayan maghatag og motivational video. Wala sa ko kahibaw kung na-pressure mo kay isa sa mga gahatag og motivational video sa social media naa sa inyuhang atubangan si Ongart. Okay. Na-impress ba kang Art sa ilahang mga napakita nga final outputs? Let's see, kuya. Let's see. Tanawo na to kung natandog ba ang amuang mga kasing-kasing sa inyuhang final output. Sugdan na nato. Carissa, please step forward. Kasuway naman siguro tang tanan na magdali-dali ganita. Tapos kita rin masakitan sa ulhi. Ganahan ko successful din ko. Ganahan ko makita nila nga sayop sila nga kaya jud nako tanan. Pero nga naman nga need na to ang validation gikan sa ubang tao. Ngano ato i-pressure ato kaugalingon aning kinabuhi. Wala man siya perfect na life. Usahay maglibog na taon sa sunod na to buhaton. Usahay ato i-blame ato ang pamilya, ato ang friends, ato ang partners in life, or mga bad experiences nato sa kinabuhi. Pero para nako guys, okay ra jud kayo nga dili dayon ta successful. It's okay to make mistakes and it's okay to fail. Life isn't a race, but let's always remember that in the right time, we will get to our right destination. Unsa man ang imuhang inspirasyon sa imuhang motivational video? Koan uncle, like more on sa family side gani nga i-down ka imbes i-motivate ka then mapagay nagsugod kanang kuan gani music kanang musik tag validation sa ilaha pero in the end importante nga kanang importante kay i-validate imong self nga dili ka i-pressure
Kay, life is not a race, so dapat at your own pace lang. Everything that we do is achievement naman jud na siya. It may be small or big, or it could be just waking up in the morning. I think that's one of the greatest blessings or achievements ato. Carissa, I think para sa ako ang effective nga motivational video gyud kanang gikan sa imuhang experience, kanang hugot sa kinabuhi. Mo na ako makita sa mga videos po ni Ong Art siyang mga motivational videos niya, yung Sunday contents. Kay kahibalo ko nga nanggika na sa personal nga kaagi ni Ong Art. I like the message of your content. Nakahila ka, pasabot na experience good to nimo. Diba? Pero okay ka, okay na ka. Alright. Grabe ka tight ang competition karon kay grabe ka bongga ang inyong mga outputs. So, amo siya i-compare base sa inyong mga kaubanan gyud. Sa editing, siguro nag-expect ko og same katong gipakita nimo sa imong mga previous contents kato ng mga dynamics. Nag-expect ko ging ato, pero ang imo overall output outstanding for me. Ganahan ko kay na-convey nimo ang message, ang imong voice, grabe ka convincing o grabe ka full of emotion. As someone na nagtanaw sa imong video, yes, na-motivate ko. Thank you, Carissa. That's that. Asa na sa mga suyo po? Ano man ka? Di ka matubag? Love you, love. Hi, ako day si Ron, maghatag og mensahe karon. Isip nga patikan nga tawo gina-discriminate pirmi nga isip nga tawo rapod. Never judge the book by its cover, kay walay tawo nakabaw sa naagian sa tawo. Tawo rapod ka na masakitan kay gipa-feel ninyo na wala sila tulos, adik-adik, baho o sagaran tanaw nila kriminal. Loyo di ay sa ilang pagkatawo, dunay dako nga nindot o kinaiya. Responsable, way sa kinabuhi og dako og pagsalig sa babaw. Padayon ta og ayaw kalimtion sa rason sa atong nasugdan. Ron, una sa tanan, nagbayad ba ka sa inahan sa bata nga imong kulbaan biya ko lang giligo ni Ron. Pero hilanta na to karon Paul. Magana yun. Timan-an ako na Ron. Pero Ron, sa tinuod lang, na-amaze ko kay imuhag yung gi-apply ang mga feedback sa mga judges nga kung unsay naas palibot gamito ninyo, ma-maximize ninyo aron nga makabuhat mo og content. Kuha nimo ang tama nga mensahe nga daghan pod ang makarelate. Isa na ko diadto. Gi-remind gyud ta ka nga ron, balik gyud ka sa kung unsa imuhang cause, sa kung unsang imuhang root, no? Sa imuhang unsay hugot gyud nimo sa kinabuhi gamita na para mabuhat nimo ang usa ka content. Sa content story flow, nasabtan ako ang imuhang gusto nga ipasabot nga ayaw i-discriminate ang mga tattooed people, ingon ani lang minitan-awon, maraming mga addict. Pero sa tinuod nga kinabuhi, sama nimo sa kakaamahan nga responsable nga gapangga si imuhang anak. Nalay uban nga mga parte sa videos nga nasayangan ko. In fact, sa mga judges napansin namo nga naay clip nga medyo dragging. So likayan nato na nga muraog sa usa ka clip perting taasa na siya. Pwede ra gyud tato nimo maputo katabi tong nagunit ka sa bata. Grabe ka taas, no? Usually gani sa amoa Careful Me, unless na lang na grabe ka dramatic sa scene nga pwede nimo siya butangan og zoom nga effect para mas dramatic even if maabot siya og pila ka seconds. Pero usually the rule is, I don't know with them, 5 seconds or ako 3 seconds ako ang safe nga mag-ano gid og clip. Imuha ni abot siya og 10 seconds sa katulang na clip. Again, ang kalaban nato is ang attention spans mga galangta. Pag medyo dragging na mukalit na gid na sila og swipe up. Pero overall ron, isa ka sa mga nag-perform ni ini nga challenge. So congratulations. Kasuway ba ka tagagabihin na lang ka magilak? Kanang nakapangutana ka unsay kuwang nimo. Kanang makaingon ka nganong dili ka appreciated sa uban. Kanang sige kag pakatawa nila, pero sila dili ka kaya nila pakataon. Gikan ko ana nga sitwasyon. Maong ikaw, ayaw pada. Kay ako, gipili na kong gisurinder tanan sa Ginoo ang kasakit ug kaguol. Maong karon, nakatuna nako ug unsa kanindot ang palibot nga malipayon ug unsa kanindot mabuhi nga duol sa Ginoo. Maong ikaw,
ayaw padala. Problema ra na. Kaya nimo na, barugi na. Kay kita binuhat sa Ginoo. Gibuhat ta nga ligon, gibuhat ta nga kusgan, gibuhat ta nga dili mo surrender dayon. Thank you! Ug ikaw inunani ka, ayaw kalimti ang Ginoo na apirmi. Moy! Basta. Pwede pakpakan sa inyo yung kagalingon. Nindot kayo yung mga videos. Ako sa balikon ang context about aning mag-create ang motivational video ha. So, if mangutana mo na ako balik, unsaon paghimog motivational video, ang akong answer na kay, I guess there's no right formula because for this type of content, subjective manggod siya. Kay, muna akong gi-encourage perme ninyo, BYBA, be you, be authentic. So, if nag-insert mo diha og mga butang nga wala ninyo agi and you are already faking it, maklaro ang ka-awkward sa inyong now. So, sa kaning motivational video, dapat kamo ang tingog sa mga tao nga dili kayang ipagawas bitaw ang ganahan nilang ipagawas. Yeah, mura mong megaphone nila. And kisay na-enjoy sa paghimog motivational video. Pag uman, kisay na ganahan silang output. Okay. So, if mag-continue mo og buhat ani pohon, I encourage kay dagantag matabangan through content. But dapat ready mo nga mahimo mo open book sa tanan. So, usapod sa formula ani, dapat ang inyong video dili magmuka nga nangayo tag empathy nila, nangayo tag simpatiya sa mga tao. Dapat ni appear ta sa ilang screen as fuel silang kinabuhi. Ganahan ko mo tanaw, it's because ganahan ko mo-motivate. Why would I listen sa tao nga naghilak siyang kaagi nga siya magay wagay niya na kaya, 'di ba? So okay ra na hilak-hilak basta fillers lang siya. Okay? Honestly, naglisod mi kay tanan nindot inyong output. Moy, ganahan ko sa part nga gi-acknowledge nimo ang atong nasa taas, which is si God. Actually, ang pinaka-last na nga line sa akong Sunday content, which is di gyud na mawala, don't forget to thank God every single day. Tanawan ninyo mga Sunday contents na ako, nagyan na siya sa last part. So, ganahan ko ato, yung gi-acknowledge ang Ginoo nato. But, sa whole video, nag-expect ko og deeper personal life experience nga imong i-insert. Sorry, but naay mga lines nga cliche. Siguro na-mention nimo og kaduha or katulo ang ayaw pada. So, if you have this span of time nga gihatag, like 1 minute, imo tatong gi-compress na tanan nga mahatod nimo ang message. So, if nalitok nimo og ayaw og katulo ang ayaw pada, perception sa ubang tao, nahutdan na ka. Diba? But overall, Moy, you did great. And ganahan ko sa pag-show nimo sa gratitude, which is sa kato pagsinggit nimo, thank you! I like that. Thank you, Moy. Mama, di na ako kaya. Usay no, sa mga pagsulay gusto na lang tamudagan. Pero samtang ako nagdako, nakita na ako sa akong OFW nga single mother nga bisag magkinaun sa kinahanglan mo dasig ta. Pero tao naman ta, may ubos, mabalaka ug mahadlok. Pero dapat ba magpadala ta aning mga emosyon na? Para nako walay permanente sa kinabuhi, gawas sa kabag-uhan. Ang kabag-uhan nga kita makabangon, makaginhawa, ug malipay. Mong bisag magkinaunsa, kinahanglan magpadayon ta. Dumduma nga walay problema nga dili nato kaya. Mong mama, bisag layo ta. Salamat sa tanan nimong gitudlo sa ako. Hi, Kian! Hi, Marie. Ganahan kasi ma-outfit. Thank you. It's giving. Okay, so naiduha ka audience na mo tanaw motivational video. Ang isa ang nag-seek og motivation, ang isa ka nang wala nag-seek pero nilabay lang sa iya feed. So kung ako ang nagtanaw na wala ko nag-seek og motivation that day, pero nilabay ka sa ako feed, mo tanaw gihapon ko because of how you presented your motivation. The visuals, giving, the acting, facial expression, voice, especially editing. Grabe ka detailed ka sa editing, the transition, grabe ka smooth. I like that. Nalang to yung one part siguro na na-miss lang ka isa ka segundo
sa pag-transition, but it's completely fine. Content story, very personal, bantog raw yun kaayong emotion, ma-feel yun namo na nagtanong na iyaha yun ni, dili yun ni char-char lang na istorya. Overall output, so far this is your best content and you are my number 1 for this. Kian, gusto lang nako idugang, no? Before I compared you to Jomi Hospital, kay marag medyo pareho mo og kuan kanang atake. But at the same time, you're also a different brand or image of your own. You are naturally a storyteller. And by storyteller, especially sa social media, kaya nimo i-relay ang mensahe nga naa sa imong kasing-kasing in a form of a video. So, ayaw kawala din ha, Kian. Okay? Yes po. Good job, Kian. Thank you kaayo. Ang nakakuha sa concept, for me talaga is Kian. Actually, sila tanan nakakuha sila sa concept. Grabe ra ka-tight good ang scoring, mga points lang ang nagligas. Hello, Nid. Nakaikwanta karon mong manghud ba? May eskwela na wapay gamit. Unyo, may mga buwas diri. Wa may trabaho kay wa imong angkol. Nagsakit. Way akapupras. Sige. Pakita na akong paagi. Hi mga kanangs. Breadwinner pud baka og nabungol na aning mga obligasyon na? Usahay makapangutan na pud baka nga murag sobra na sila. Feeling ba nimo gipadako lang ka aron buhion sila? Usahay gani wa na mabilin sa atoa kay tuan na nahurot og padala nila. Selfless ba kumbaga? Apan permi natong hinumduman nga wala ta sa kung asa man ta karon kung dili tungod nila. Sa kapwa nako breadwinner dira, salig, dasig og padayon lang. Kay bali-balihon man ang kalibutan, kinahanglan mahalon ampingan ang atong mga ginikanan. At the end of the day, pamilya lang gihapon or ginikanan lang gihapon ang ato ang silungan sa panahong wa kadawata sa uban. So obligasyon ba sa anak ang buhyon ang iyong mga ginikanan? Tara, check it sa comment section. Bye-bye! So, nangutana si Ongart kaganina o kinsay giganahan silahang output, wala kami taas. Nga naman? Sa akong tingog pa lang kay gara-garaon na jud kay tingog ba, so dili kay ko kanang motivational call. So, are you saying nag-struggle ka ani nga challenge? Okay. Ako napansin si mga kanangs kay magsigi ka og doubt si imong kaugalingon. And honestly, di ko ganahan magminaw ana. Ani kapila na nako na madunggan sa imuha nga murag you're manifesting sa dinhi nga competition nga pangit imong di ka ganahan sa imuhang performance. Gina-underestimate nimo imong kaugalingon. Dili man sa ingon call pero ginabawi nako siya call ba nga dapat challenge may dapat kayahon nako ni. Nagoy siya doubt call pero ginabawi nako siya at the end para dili mo reflect ang ako ang manifestation sa ako ang output call. Kaysa kung nakita nga final output nimo dili man siya disappointing. So ayaw isipa nga ang imuhang tingog ipangkatawanan dili man na kay kaning ingon ani nga klase nga content, that is your story. So maski unsa pang imuhang personalidad, if that is your story to share, mugawas man na siya sa tono sa imong tingog. And you did not sound funny sa katong nga content. So ayaw imuhang kaugalingon. I mean, don't be too hard on yourself. Kay okay ba yang imuhang output? Okay? Kay ang imuhang topic is mura og responsibilidad ba sa anak, no? Murag wala kaayo siya nasuportahan sa unod sa imuhang mensahe. So, kato siguro ang mas didto ka ingon nga nag-struggle. But overall kanang okay ra gyud kaayo ang imuhang performance. Thank you, Col. Salamat kanang. BJ kinsay nagpahilak sa imuha gahapon during execution? Ako ra Col. Asa man ka ni sugod og hilak? Sa katong kuan, primero nga challenge. Kinsay nagduol sa imuha nga judge nga nakahilak ka? Ikaw. Ha? Ikaw din nagpahilak. Ako ba din nagpahilak sa imuha? Ay, sa primero nga Oh, challenge. katong nag-conceptualize na ka. Kinsay ni duol nga judge nga nihilak na lang kag kalit. Ako may nidool kang kuan. Oh, pero wala pa ka nihilak. Madi. Oh. Sala niya, di ba? Gipahilak nimo madi. Gipahilak na ka, Bijoy. Dili ay ako may nakahilak ato. Kanang mag-prepare lang ko para sa itong meeting niya. Then, nakita na ko imo diary. Hala,
Dear Diary, karon mo ni ang panghitabo sa kong day. Mo ni akong kaagi, isip usa ka working student. Dili lali makipuyo og laing balay. Dali ra kaayo ang trabaho. Ang dili-dali, ang kanang mga sakit nga istorya nga ilahang gisulti sa imo. Pila naman ti kagiingnan, nga dili nimo na pagkakaabiya ang lungagan. Tan-awa na pagod ni. Pasalamat gani ka, kay gipakaon pati ka dire. Nakipuyo na lang gani ka. Di pa gyud ka kabalo mo ati man imong trabaho sa mandato ka sa inyo ha? Ayaw paghinilas oy, kay rabanit pa sa tanang rabanit imuhang papa. Unsaon na lang kaya kung wala ko, di gyud ka ka eskwela. Nihawa ko dito sa akong giworkingan og para masustain akong pag-eskwela, nangita kog sideline nga trabaho. Kato nga kaagi grabe gyud akong childhood trauma. Dili lang physical, kundi mental og emosyonal. Wala ko nagtanong og numot nila, kundi akong gigamit sila as my inspiration nga maningkamot og dili mohunong sa akong mga pangandoy. Atong hinumduman nga ang atong pangandoy dili naka-base sa judgments sa ubang tao, kundi nasa imong pagpaningkamot og pagkaporsigido. Sa tanang working student, dasig lang og pagsalig kay sa tanan natong kahago na araw niya tay mabukpo. Ayaw mo kawala sa paglaom. Hinumdumi nga naay Ginoong naglantaw sa atong mga kaagi. B-Joy! Naitulo ka kinds nga participants when it comes to competition. And now you are aware nga namo sa competition, right? Gitawag lang mo na mong aspirants. Number 1 is full out, meaning bigay todo sila 100%. Number 2 is 50-50, and mao na mga na-doubt silang kaugalingon. Igabot nila sa kanang nga competition para nila dili sila shark. Where in fact, dapat if mo ato tag competition, dapat kita shark. Dapat nata sa predator side, wala ta sa prey, okay? And last, ang ikatulo is watcher. Wala lang. Bahala na sila kaya ra na ako na. So I encourage, before kumuhawa dire ninyo, dapat full out mo sa mga sumusunod pang adlaw. Okay? Tanan doubts ninyo, wag tanga na. First day na ako gahapon, kumisig. Asog questions, na-pressure na ka, nihila ka, nga di ka kahuman na ng atas, and you are aware nga awahin na ka, which is a good thing, kay alert ka. So, proceed sa imong content. Bijoy, unsay imong ganahan nga genre nga manail sa content creation? Comedy skit. Comedy. Right. So, I have a trivia for you. Kamutanan, one of the most effective motivational speakers kay mga comedians. So, naa mo diya sa right path. Ayaw mo doubt. Bijoy sa imong content, ganahan ko sa concept nga gi-turn nimo ang diary into video, like visual siya. The way nimo gi-story is naagyo dito imong kaagi. That's a very smart move. And hopefully lang, nasayangan ko kaysa tunga-tunga nga taas nimo nga message, ni pitch up imong tingog, nga nadanaon ta o sa imong video, but mura siya ni comedy. Nga, oh, God, sayangan ni. Katong paspas nimo. And kasabot ko nga, give us forward nimo, right? So that masud siya. What if I told you na sa 3 sentence, pwede siya ma-simplified into 1? Unsang art? Ganahan ko sa unsang art? Innocent. Kasi yung istorya, unsang art ra gito ba? Karon ka na ako, Bijoy. Unsang art? What if I told you nga, naay pamaagi, nga sa 3 sentences nga dapat nimo ipahatod, pwede siya masud into 3 to 4 words. Mo na ipraktisa para mapasud nimo. But ang good thing diya nga sa gawas after nimo diri, wala na time limit. But dapat ganahan lang nako ihatod ninyo nga i-compress gyud pa pagmaayo nga tanan na iunod. Okay? So, Bijoy, usa ka sa akong top performer. Thank you, So, nga. pakpaki mo kagalingon. Sa inyuhang musunod nga challenge, a day in a life video content. Lisod sa amo ang tulo karon i-judge ang inyong content kay it's really tight competition, like nag-struggle na ni. Next, tanawa nato kung last na ba nga hapak to nimo. Feeling din ako ang bottom ato. Ano mo, di ko maadala sa emotion ba? Fresh ang atake, fresh ang concept. Dili balik-balik, just like before na ang imo rapper ni idea about buntis-buntis. Joy, move on na gyud anang buntis Joy. Panganak na Joy, kalihog lang. Palibang, kintahay ko ha. If ikaw ang akong paskoron sa imong video from 1 to 10, pila imong score? 10. Wow! Nakita na ko tanan pagpaningkamot sa mga aspirants. Goosebumps siya na, nakahatag siya na ako goosebumps.